Grabe mga sili guys. Ay. Grabe. Ikuha sa tulong. Mga sili. Tara naghana. Gopo. Hoy, gopo. Oh, gana silyo. Lalibay, ijarang tanga, ijarang grabe. Dito di ko rin bilid sila ha. Ay, gagmay nga tag-as. Nga hinog lagi. Hinukuha. At alang kapuha, kulor. Ulong, nga gagmay nga tag-as. Gagmay nga tagas. Ulong, grabe din ang hangan. Kasuray ko. Gusto may nga, sige nga. Murag sila, ano may kapyang. Murag sila. So guys. Uy, sili banit. Grabe ilang sili. Kinadaghanan silang sili guys. Oh. Kadyo ko mo klaro. Kanyara kostas. Ito yun. Ano ko na pagilang loob eh. Ito ay pagilang babayas. Grabe naghanang sili. Ang i-vlog. Na guys. Grabe, be, sili be. Pagmasa ko na kayo. Wow! Grabe, nagana. Ano ka ro? Nagana ng sili guys. Oh, karagdagan ko. Oh, nagduta. Laki pa rin. Oh, isili sa mga ilaw. Sige. Limoncito, mga panakot. May para sa ating santol. O mangga din. May dalawa. Yawa iralan doon nga.
base. Niyo be. Okay, timing ag mana supply.